Dako ba kag bayro nun? Nya gamay ra mo income. Mga igsoon kabalo mo test na sa Ginoo. Kana bitawng makakita ka nga dako ka sa tuition nga bayro nun. Oy pagkatapos gamay ra income nimo magpapa. Abi mo pagsulay ka na. Nahitabo ka na sa Bible. Naka-remember ka mo atong 5,000 people nga ipakaon ni Jesus? Before ka to nahitabo na test nga gibuhat niya kang Philip. Atong basahon, John 6 chapter 4 down to verse 14. Ingon sa verse 4, niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipe, asa man ta makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Asa man ta makapalit? No, Ginoo man ka siya, dapat kabalo siya kung asa. Ngano man, all-knowing gud siya. Pero nganong iya magkatong gipangutana kang Philip? Mga igsoon, kabalo mo? Kay gusto lang sa Ginoo nga sulayon si Philip, dili gid tungod kay wala siya kabalo. Ingon pa sa verse 6, gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Mga igsoon, kabalo na ang Ginoo unsay angay buhaton aron sulbaron ang problema. Pero iya lang gipamukha kang Philip ang iyang pangutana aron masulayan ni si Philip ba. Ingan na biya maigsoon sa tong kinabuhi pod. Kana bitang mga bayron nato nga dagko kayo. Gipamukha na sa Ginoo kanato aron ma-test kita kung malukmay ba kita or mutuo kita kaniya. Man ka mangita og bayad dong anang dako nimo nga tuition. Gamay ra mo nimong income. Murag ingon ana ba? Kay gusto sa Ginoo nga ma-test kita kung mosalig ba kita kaniya. Kay kasigara sa mga tao pag dako na gani ka bayron magbulbol, maghilak-hilak, magtambling-tambling, kay dili makaya ang bayron mo surrender. Mga igsoon, pagsulay lang ka na. Ang Ginoo kabalo na siya kung unsay angay buhaton para tabangan ka. Gapaabot lang ang Ginoo nga moduol ka kaniya og mangayo og tabang. Dili kay masig limbag-limbag di, magtalming-tambling, magminalito, magminaldita, kay wala ibayad sa dako kayo nga bayron. Pagsulay lamang ka na. Nabangga imong anak, dako kay bayron milyon-milyon. Pagsulay ka na. O bagha ang imuhang papagmama na nagkasakit o dako kaayo nga sakit pagkatapos dako ang expenses, pagsulay ka na. Mangutana pagid na ang Ginoo sa imong pinaagi sa paghatag sa panghitabo. Man ka mangita og kwarta para ibayad ni ani. Hain man ta magpalit, sama kang Philip, hain man ta magpalit para ipagkaon og pagkaon ani mga tawhana. So ang Ginoo mga igsoon, musulay gid kanato ha. Pero dapat unta atong mata gatuto ka Jesus Christ. Dili sa number sa problema, dili sa kadako sa mga palas-anon o bayronon nagatuto kita ka Jesus dapat. Mangutana ako sa inyo ha, nagkapasar ba si Philip sa test ni Jesus? Verse 7. Si Filipe mitubag, bisan pag mapalit kitag pan nga balig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipagkaon niining mga tawhana. Nakapasar siya wala? Wala. Ang iyang tubag layo ra kay sa dapat niya nga itubag. Ang itubag niya dapat, Jesus, ngano mangutana man ka kung makahimo kag milagro, gamanan ikaw, you are King of Kings, Lord of Lords, you are a God. Pero ang tubag ni Philip lahi. Ang tubag ni Philip, bisan pag mapalit kitag pan nga balig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipagkaon niining mga tawhana. 200 ka denaryo meaning 8 months nga sweldo sa isa ka tawo sa unang panahon. Taho kayo kana. Dako magud ng pagkaon pod gud. 5,000 ka lalaki wala pa ilabot sa mga bata o sa mga mama. So mo na nakaingon si Filipe ato. Pero iyan tubag insakto lagi sa tawhanon nga paglantaw, pero sayop atubangan ni Kristo. Layo ra kay tubag niya. Dapat ang tubag niya, Ginoo, gasalig kami kanimo. Ginoo ka man, makahimo kag milagro. Tubag ni Peter tinawhanon jud kayo. Sama ka nato usahay. Pag nakitay problema sa simbahan, maingon kita, pobre ko. Itong project dako kayo, maabot ka nato na. Mag-solicit na lang ta. Di pa mga igsoon, ingon na kita usahay ba? Hilig kita mang solicit. Wala pa ganita ng ampo sa Ginoo, gasulisit na kita. Daghan kay nga mga Kristohanon hilig sulisit, bisag dili emergency, magsulisit. Kulang sa pagsalig sa Ginoo. Na aksidente, dako kayo ang problema. Ang atong problema mo ni Sa dihan dako kitag expenses,
Gilantaw tong problema nga dako kayo pagkatapos ang atong gilantaw ikaduha isa nga to ang bulsa. Di malukmay gid ta. Kabalo mo unsay ang inyong buhaton? Ini kakita nyo sa problema nga dako. Mututok mo kang Kristo Jesus nga labing dako sa tanan ug pinakadato sa tanan. Mangayo kita kaniya og siya magahatag. Gapaabot lang na siya kanato nga muduol kita kaniya og mohatag dayon siya. Problema magud nato lagi kay pag dako problema mukwenta dayon tabi. Boy, digid paigo. Agay income niya, income nako, income digid paigo. Sayop. Ang gusto sa Ginoo mo tuto kita kaniya, mangayo kita kaniya. Verse 8, usa sa iya mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro miingon kang Hesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining daghang tawo o tan-awa ikaduha gyapon nga kulang sa pagtuo. Ang ngalan si Andres. Naapil siya og ka-test, bagsak sa test ani nga time. Wa gyud ni mga disipulo ni Kristo. Oh, ingani pa katawo usahay. Naanay moabot nga solusyon nga gikan sa Dios. Kaminusan pagid nato. Naanay 5 ka tinapay, 2 ka isda gihatag sa bata. Pero ang giingon ni Andres, wa man ay pulos gyapon, kulang ra man gyapon na. Daghan kay mga tawo, 5 ka tinapay, 2 ka isda ra. Mao gini mga egzo na. Tawo gid ta. Tawo gid ta. Dali ra kita malipat. Gatutok kita sa mga makita ba? Mo nang gakalipat kita. Wala kita gatutok sa gahom sa Ginoo nga dili makita. 2 ka mga disipulo na nga bagsak ani nga time. Aban kabalo mo, human nga sulayon kita sa Ginoo pagkatapos mapakyas kita. Ang Ginoo maluoy kanato. Bisan mapakyas kita pagsalig kaniya, naay panahon nga ang Ginoo maluoy na lang kanato. Nawa unsa gibot sa Ginoo sa verse 10. Si Jesus miingon kanila. Palingkura ang mga tawo, may daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa naglingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga 5,000 kabuok. Uni ikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Uy, wala nasulbad ang problema. Gipalingkod ni Kristo nadtong daghan nga mga sagbot, ang daghan nga mga tawo 5,000 wa pay labot sa mga bata, mga mama. Unya pagkatapos nagpasalamat si Kristo sa Dios ug dayon gipikas-pikas ang pan. Apil po ang isda gipikas-pikas. Nahibulo ang tanan, kay nakakaon silang tanan sa 2 ka isda ug 5 ka tinapay. Mga igsoon tanawa ang kaluoy sa Ginoo, dili ba? Wala man lang mangayo si Peter, wala man lang mangayo si Andres, wala man lang mangayo si Philip kay Jesus Christ og gahom, pero si Kristo nihatag siya og gahom, nihatag siya og pan nga daghan kaayo para niadtong mga tawo. Naigsoon mao kini ang kamatuoran ba? Ang Ginoo ginato malaluyon kanato nga mga anak. Naay mga time nga masayop kita sa atong kinabuhi, magkulangan kita sa pagsalig sa Ginoo. Usay pagid masayop kita sa pagpangayo sa Ginoo. Nagani kay Ginoo malaluyon. Siya na lang taon ang magbuhat sa solusyon bisag wala pa ka mangayo. Sa gibot ni Kristo, gipasalamatan ang pan, gipasalamatan ang isda, gipikas-pikas ug nanaghan. May iso na atong Ginoo nga si Kristo sa maluluyon siya. Naay mga moment nga mapakyas kita pagpangayo og solusyon gikan sa iya ha. Mapakyas kita sa pagsalig kaniya apan ang Ginoo mohatag sa atong panginahanglan. Yes, naingon ang Ginoo, panuktok og kamo pag-ablihan, pangayo og kamo pagatagaan, pangita og kamo makakaplag. Apan tungod kay butaman kita, tapulan man kita usahay, tagaan na lang ta sa Ginoo og grasya. Kadaghan niabot nga panalangin sa inyong kinabuhi nga wala mo pangayo apan niabot sa imuha tungod kay palangga ka sa Ginoo. Dili ba? Nitagaan sa Ginoo panghunahuna ang bata nga magdala og 5 ka pan ug 2 ka isda para masulbad ang ilang nga problema ato nga day. Ug kabalo mo bisag 5 ka pan ug 2 lang to ka isda. Basta mooban ang Ginoo ni ana, dako ka na og kahimuan. Sama lang guna sa panahon ni David, gamay lamang nga bato apan namatay ang higante. O di ani. 2 lamang ka isda ug 5 lamang katinapay. Apan gipagamit sa bata ngadto sa Ginoo, busa nakakaon og nangabusog ang tanan. Mga igsuon, ikaw gamay lang ba ka nga tao? Gamay lang bang kakayahan nimo? Dili ba ka sikat?
Kung ipagamit nimo ang imong kaugalingon sa Ginoo, uy, i-bless ka sa Ginoo, ug daghang mga tao ma-bless sa imong kinabuhi. Daghang mga tao nga magkaila sa Ginoo, pinagi sa imong kinabuhi. Paggamit lang, kung unsay naa sa imo, ihatag ka na sa Ginoo, ug ang Dios magapanalangin niya na ug gamiton na niya powerful. Karon, dakong kahibulungan ang gibuhat ni Kristo Jesus. Nakita gayod kung kinsa siya. Tanawa sa verse 12. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Uy, gamahan ng giginuba, nag-awas-awas ka ng iyang gahom. Nagsubra-sobra ang panalangin. Bisag wala pa ngayon, nagsubra-sobra ang panalangin sa Ginoo. Bisag nga bagsak sila sa pagtuo sa Ginoo ani nga moment, apa nagsubra-sobra ang panalangin sa Ginoo. So, yung purpose ni Jesus. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tawo ug nakapuno kini 12 ka bukag. Nagi word nga 12 ka bukag. Nagsubra pa ang tanan nga mga pagkaon gikan sa 5 ka tinapay 2 ka isda. Nagsubra pag 12 ka bukag. Ngano 12 man gyud? Kay naa may 12 nga disipulo si Kristo nga puros bagsak sa pagtuo sa iya ato nga moment. Ni wala man lay niingon, Ginoo, gamhanan man ikaw. Ginoo, makabuhat ka sa imong buhaton. Ginoo, kabalo ka kung saan nga buhaton. Puros gid sila, una si Philip, ikaduha si Andres. Katapong Paulo siro, gahilom-hilom lang kadto. Mao ni ang gibuhat ni Kristo. Gibilan gyud 12, nganong dili 13? 12 gyud, nganong dili 11, 13 gyud. Aron ipamukha sa mga disipulo ug ipaalsa sa ilaha ang isa-isa. Alsahan na ninyo. Ha? Kulang sa pagtuo. Santang gaalsa sila itong 12 ka jangan yan 12 ka basket. Ka-remember nila pakyas kita sa pagtuo sa Ginoo. Gamanan gid ang Ginoo. Namo ni ang pinakadako nga purpose sa pagbuhat ni Kristo milagro. Verse 14. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon siya. Sa walay duha siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Ang mga tao nakaingon sila. Siya gid ang propeta nga giingon ni Moses nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Sa Deuteronomy chapter 18 verse 15. Mao ni ang Kristo, mao ni ang Mesaya, mao ni ang propeta. Apan later on daghan sa ilaha ang ni sa likway kang Kristo Jesus. Namo ni ang purpose maigsoon sa milagro ni Kristo Jesus sa chapter 6. Ipakita nga siya mao ang bread of life. Ipakita nga mao siya ang Son of God. Ipakita nga mao siya ang prophet, ang Messiah. Ug motuo sila kang Kristo Jesus nga siya usa ka Dios, siya usa ka anak sa Dios. Pero balik kita mga igsoon sa atuwa nga topic kani ha. Kung naa kay dako nga balay ronon, pagsulay ka na sa Ginoo sa imo ha. Kung mututok pa ka sa imong bulsa, or motutok ka sa Ginoo. Or magkwinta-kwinta ba ka? Nga kulang gid ang ato ang income. Pobre ka, pobre ko, pobre siya. Wagit bildigid ta daw kayo meron. Or maingon kita, dato atong Ginoo. Gamhanan siya puno sa gugma. Kabalo siya kung siya ang buhaton. Ginoo tabangay kami. Kung mabot ang pagsulay sa inyong kinabuhi, dako kay nga baylaronon, listoon, ayaw papildi sa pagsulay. Pasari ang pagsulay sa Ginoo. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.